So sa pagkakaroon day magtaga mga kakinsyano, adlaw man rong Domingo, so di sa day pud kumaka simba kay mo bantay sa puday ko daning among gi buwad nga binlad ni Ante Abing kay gisaara namin Ante Abing das mga ni diha Sabado kaning tawag mo pud siya sa pagngadto na si ubos kay di pakuha man pud mig sud-an nga humbang nangka motong hingingan sa Ate Abing nga pabugaran kuno may unsa pag unsa hingingan pa sa Ate Abing nga dili ba kuno may busy og Sabado unsa Biyernes dito si jan tawag mga kakinsan di ba kuno may busy og Sabado unsa hingingan ko nga busy ra ba na anti kay magkuan mis para shoot di mo tong consider na lang migingan ni Auntie Celine kay para nga ni Ante Abing nga ini ka Domingo na naman dito Ate Abing kay wa na may kalihog ka na simbahan mo tong sugot na lang to sa Ate Abing ug himasin na naman pud ni mga kakinsan sa pagbuad ning humay aron nga naapod ni among makaon kay hatagan mo pud kuno sa kasako dani ini kahuman og buwad. So sa tanang farmers dana saludo ko ninyo sa tanan ninyong sakripisyo sa init sa uwan ug sa kakapoy kay wa mo ning undang sa pagpananong bisan pa sa kanang kapakyasan nga ning abot sa ato karon sa matag adlaw sa ating kinabuhi na ara gihapon mo para nga mo padadon sa inyong buhat sa pagpananom ug sa pag atiman sa maong basak ug dako na pud nang pasalamat kay hatagan pud ko ning Ate Abing gani ug isa ka sako para nga naa pud ni amo aba nga begas kay sa dihang ninlakaw man gusto papa mga kakinsan dari sa bay last year natali to kay kuha naman pud taron kananay May murag maingon jud nga last year o last month motong ning decide si papa nga ug dako na mga kuan kananay bago silang Ate Abing nga magpabuwad motong buwad na pud mi para nga naa pud mi gamitin inig ka summer youth kay agamong summer youth hapit na pud karon na pud mga 26 ug marto daghang salamat.